MN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Faye. Init na lagi. Unsa naman di urasa? Sa mo to kong cellphone? Patay. Lobat. Muting mo tingog ako alarm. Ang ako nilo. Hala. Alas 11 na. Patay. Late na gid kaayo ko. Masanda na gyud kog memo ani ba? Patay na gyud ko ani. Mataktak na gyud ko. Taas sa para ba ning hagdan sa akong giabangan uy. Tay! Uy, Sorry. Sorry kayo. hinay miss. Daghan pag nagmahal mo. Ha? Bahala ka uy. Nagdali ko. Late na kayo ko. Late mo lang? Day, timailhan na gyud na nga angay na gyud kang magbinyo kay para na makapukaw nimo. Pait na kay kaubans bay, uy. Naanasad ka, ana. Imo na sa kong hisgutan bahin anang minyo-minyo. Ang pinanugoy edad nimo. Lapas na kay kas kalendaryo, uy. Wag ko rin tanagod ka. Naibaw man ko. Dili mo ko nimo kinalampay numduman, ana. Ayaan sa man. Hangtod na lang gyud kang ingon ana. Unsaon man ako pag minyo nga wa pa manggani ko'y uyab. Sige ko no be. Usaw mo sa nimo pagkauyab. Hindi man ka mosugot sa mong plano para nimo. Ngay pa blind date ko nimo. O lagi. Sige na, good. Sugot na lang, good. Sige, good. Ready na ka? Nagilis ako. Maayo hinuon. Nangayo benta si Carlos imong address. Gihatagan na lang sad nako. Ha? Nga naman? Basinong, naipa-surprise nimo. Day, nainanuktok. Basig siya na ron. Oh, Ikaw? um, Ikaw ang ka-blind date na ako? kuan. Small world, yun, no? Dali, dayon. Ready na ka? Paabot ako kadiyot, ha? Mag-fix na lang ko sa kong hair. Then, after, ana, maglakaw na ta. Nga nung dinhiman ta nga restaurant. Abi na ko, Relax. Gituyo na ko nga lahi nga resto ang akong gisulti sa mga friend. Para natin privacy. Nga naman. Nadaw ka? ha? Wa, uy. Nga no, naaday ko'y angay kadlukan. Wasan. Dagan kay tao sa palibot, oh. Di mahitabo nga magbinaw ako nimo. Pwede i-off na lang nimo imong cellphone para mas makaila-ila kita. Huwag makasama ka. Sige. Okay na. Na-off na. Sugan ako eh. Ako sad. After din eh, napakaila ka? Or moderate na kag-ulit? Diretso na ko uli. Sige. Ihatod din taga. Kadiyot. Carlo, dili man ni ang agianan pa dong sa amo. Naibaw ko. Asa ko ni mo dadon? Ha? Asa ko ni mo dadon, Carlo?
Carlo! Carlo, ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Kaya na kayo ko nagsigig, inam-inam niyo. Ayaw! Carlo, maluoy ka! Ayaw! Virgin pa na ka. Carlo, maluoy ka. Pasag di lang kung makauli ko sa amo. Ayaw kong patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw ko nga misumbo, balik konti ka. Promise. Promise, dili ko magsama. Promise. Day, kamusta ang date? Ikaw ha? Bakit chika ha? Gitawagan ti ka pero gipawang gini mo ang phone. Dili pa samok, girl. Oh. Huy, ngano ka? Uwa. Sige na. Balik na sa mong table. Taga pa kong trabahoon. Wa na ko kasabot sa kong kinabuhi. Buhi patuod ko. Pero mura na sa kong namatay. Sakit kaya akong dugan. Bis! Oh! Kung gusto ka magpakamatay, ipagpakamong! Sorry. Sorry kayo, sir. Sorry, miss. Buhi ko! Sorry, Buhi ko! Buhi ko! Maluoy ka! Maluoy ka! Huwag kayo daw ang intensyon mo. Relax. Inhale. Exhale. Sige, ginawa. Inhale. Exhale. Okay na ka? Okay na. Salamat. Kadit. Ako na number. Huwag ko kibaw kung sa'yo giagian mo. Pero kung nagkinalan ka o ka-istorya, huwag bisag maminaw lang nimo, naara ko. Okay? Maluoy ka. Basag di ko makauli ko sa amo. Ayaw ko patya. Basta musaad ka na kung nga dili ka magsaba sa nahitabo karon. Kay kung mahibaw ko nga nisumbong ka, balik konti ka. Promise. Dili ko magsama. Promise. Sige, balik sa kung muna-una ang nahitabo. Mura na akong mabuang. Wala ko kay Pagod siya akong buhaton. Manawag ka ko atong... Sa may pangalan na to niya. Ako si Jude. O ikaw si... Faye. Salamat kayo nga nisugot kang magkita ta ha. Og pasensya nga. Naniguro lang yun ko nga daghan og tao sa palibot. Why problema na ako? Unsa pa problema nimo? Tabangan ti kafe. Sud sa pila ka buwan nga nagsige mikita ni Jude. Nagkita na ako nga buotan og tarong siyang pagkatao. Og nisalig akong sugot niya.
Day, sulti ka nagod ko sa tinuod. O wa di madayon inyong date ni Carlo? Unsa? Nakakita man gud mi. Og niingon siya nga, naglagot ko no siya nako kay wa ko no kay klaro. Og wa si ko no kay klaro. Wa ko no nimo siya tunga ha. Unya, niadto ko no siya sa inyo. Wa si ko ni tao. Unsa? Dugay na kay ko lagi namin namin mo, Faye. Sa ato pa. Dili dito mao ang Carlo nga akong kakita. Huy, pasabda ko uy. Ano wa nimo siya tunga ha? Day, sultihan ti kas tinuod nga nahitabo. Kaluoy ko din nimo. Pero, ayaw na lang pagsabaan na ni Carlo, day. Bahala nagbaguna-una siya bati na ako. Dili pwede, Day. Wait, ako na siyang tawagan. Pag video call mo. Faye? Jude? Abi na ko, Carlo. Oh, Jude Carlo ang tinuod ko pangan. Sa ato pa. Ikaw di untang akong ka-blind date ato adlaw. Happy ra sad ko nga nagkaila ta. Kay nakasabot ko si Musaid. Una ko nahibaw nga ikaw di ang babae nga gituhuan ako. Nga nag-Indian ako. Sorry, kit kaayo, Jude. Ay, sorry na ko, Faye. Samot gid hinon ang akong kagustuhan nga protektahan ka. Jude, Kung sugton ako nimo, Faye, ako mo imo protektahan nimo hangtod sa hangtod. Ug dili na ka mo bati og kahadlok ug kasakit. dako na sad kayo kung salik di mo, Jude. Maong dili ko magduduha sa pagsugot nimo. So, kita na? Yes, kita na. Sukad nga nakailan ako si Jude. Nabuhi og balik ang akong kinabuhi. Maong dako kayo kog pasalamat nga nakaila ko og lalaki nga sama niya. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.